Tara itong mga manok. Mga dominant CZ. Hi, hi! Wow! Wow, wow, wee! Itlog. 1, 2, 3, 4. Nakaitlog. Sige, isog ka niya. Okay, itlog. Tikag na. Oy, napag-use. Dagko. Large ni kasagaran. Oh, kadaghang itlog. Hapitan nito nga. Nga ganin ang buntag. Nakakuha pa si ante. No? Nani sila sa 80% ang ilang egg production sa. So arita sa manukan, kuha tag itlog no, nagdaakog diri kuan. Ang basila na mo ay luoy kay oy. Namitiwasan ang manok oh. Nakuan ni siya katong hinumdum mo last kuha wala na ko gipakita di ay kung usa ka laki akong gi kuan dominant ba. Sus Bisaya ni guys, native. Amon lang nirong tiwasang ante na ay. Luoy kay tanan. Nabali ang paa. Kay tungod sa kadako sa manok nga akong gibutangan dominant luoy kay siya. So akala ning tiwasan ron kay mamisudan pod. So dito may camping oh last week. Mihingaw na. So arita sa manok kan. Hi mga chicken. Kumusta og happy weekend? Happy ba mo? Weekend? Tara itong mga manok. Mga dominant CZ. Hi, hi! Oh, ha? Oh, ingon ani inyong tanawon nindot nga iti guys oh. Tibuok ba? Tanaw ta dre. Wow! Wow, wow, wee! Itlog. Nay gamay. Sa kaning manukang gamay. Island guru. 1, 2, 3, 4. 4 eggs. Dagko guys oh. Itong kuha oh. Dagko. Sinsyahin na akong kuko. Dira. Dito pod ko anto tong tres dire garonaan. Nakaitlog. Sige isog ka niya. Okay, itlog. Tikag na. Oy, napagyud. Dadon na to ugma. No? Dahil kadaghang itlog guys. Buyag. Oh, sarang rasa. Alas. Alauna si Quinta. Habit alas 2. Daghan kaya. Itong manok dre mga 50 hon rin eh. Buyag kaya mga itlogs. Oh. Harvest time sa ato ang mga dominant CZ. Oy, maabot na puhon ang ato ang kuan di ay no? Mga piso sa ganahan diha. Magpa-reserve no, i-PM ko. No, mag-grow out ta. Oh, pwede na mo magmuhi diha sa inyong balay. No, gamay rag requirements. Anda tulo oh. Buyag ang itlog. Hapit na mapuno ako ang balde dire. Boysen. Padiari oh katong gihimo na to nga kuan. Gihimo na to nga nest box. Dagko. Large ni kasagaran. Oh. Padiari ay ubos. Oh, tama mo ni tadre og tag-11 na tong itlog. Tag-11 rang usane. Pa oh. Sus kadaghan mga pidin taron ikaw man. No, kay basta weekend artas manukan. So mo ni akong nakuha diri sud sa dominant tanawan nyo guys. Oh, kadaghang itlog hapitan nito nga. Nga ganin ang buntag nakakuha pa si ante. No? Nani sila sa 80% ang ilang egg production sa 40 weeks na maguro ni sila kapin. Buyag gihapon kay sila mga itlog guys, no? Oh. Mauna ang ato ang mga dominante nga mga manoke. Manoke. Kaon mo diha. Kakuan ron sila go each in. No, go each in siguro. So adto ta sa katong napo kabuok. Si stress tanaw na tog. Nabay itlog po dito. Excuse. Dara ay. Mo na tang kuha dito. So karon naata dire sa katong napo ka manok nga gikuha nato ni Dapodil. So ni ablihan para di ta maglisod agay.
Oh, natog na ba itlog. Wah, kadako. May duha guys. Brown neck, itlog sa brown neck ay. Guwapa kay itlog sa brown neck guys. Then dominant. Very dako. Dubulyok mangguro ni. Tara oh, awa. Murag dubulyok ning usa. Try. Brown neck, dakabuok. Then ang atong dominant CZ. Naka OHN. Karon no. Sira na to, duha ra ilang itlog. Ganin ang buntag murag nakakuha si auntie ani. No. Okay, usahay buntag na sila mo itlog. So diri sa pikas atong tan-awon, agay tumbal gi. Napa may usa di ari ay. Ay, nangitlog ang usa. 5 na sila kabuok. Oh, na to be. Excuse, nakaitlog o duha. Duha guys. Duha pa or tulog yun di ay. So, niitlog na ni tanan diri siguro. 4 man eh. 5. Kuha 100% sila pirme lang egg production, no? Sara try. Tulo. Nice kay color yo. Usa. Dagko na kay sila itlog. Puyag. Hapit na puno. Oh. Tinga na tong Rhode Island na to ditog na pa ba. Napa man koy 7 na habilin for keep. For keep. Kuay dubulyok. Ay dubulyok. So kon sa ning isod ang itlog didto nya mga kanang ngapita kay gakuan dere gauwan no. Indot ipangapi diri sa bukid basta mag-uwan-uwan guys ay. Ya. Ato sa diyan tan-awon ang sa Rhode Island musig na ay kuan itlog. Rito dire. Hay, gamay na lang kayo sila. Ano lang ni oh. Ano lang ni sila 7 ka buok. Kapay na itlog ninyo. Ano po nila ako gisug eh. Oh, napa dagko pa oh. Oh. Susang usa sayang na buak. Napaay. Oh, ni si auntie nakakuhag tulo ani ganina. Sumuitlog pag ni sila. Oh, na. Nga kugtong. Hi. No? Ay, nindot kag naong ay. Kana pod. Kana ay gwapag naong oh. Rhode Island. Dito mega camping ador. Og sila Aiki last week no, last video na to. Itong na si Kitty Duterte. Ka. Kani ato lang sa siguro ni ibilin, pwede mo na kubuhian na dress range. Sila nagabot sa mga piso, ang uban ihawon na to ponsyom na to. Basig makaihaw ko inig ugma ni tisyab sa 2 or 3 lang pang konsumo na mo ni ante.